Uma kayo, oy. Brad, gutom ka, Brad? Oo, magyud, di gutom ko. Tama, nagutom na. Ta! Brad, asa man lubi diri na? O may lubi diri ah. Mangita, kita. Ta. Wala gid ang lubi oh. Tani, kay mabusog na tani. Sige, ako katit, Brad. Sige. Sige, Brad. Ako yun na, Brad. Dira tayo pagsaba. Yatay. Huwag kay butong dire. Lubi man eh. Sila ka dila, kay gutom na ko. Bulo. Wala kay butong dire. Lahing na gani. Dati, may lubiya, ay, wak mali butong. Gani. Buros na lahing. Sa, mangita sa kuda kay butong dire. Ay sa, Brad. Buti sa ko. Ay, mangita sa ko. Tara, Brad. Ganda. Kay doon. Tana, Brad. Dari, kay mapsat sa tagya. Ani kay dool. Mat, nakakuha na dyan ko. Patay na ulog. Aki, maglimi kayo ba? Baa, kita ang pibin. Anoy, ngawat dito ba? Hala, nagyod! Ay! Ah! Brad, Brad! Brad, otro lang pangawas sa akong lubi, ah! Wala ka na, Brad. Watira ko kay bunguar na sa tong lubi. Nakuha si mong tubol, Brad, oy! Nagbihirigin dira, Brad. Bunguha tag lubi ta, lugaya mga. Oh, what? Mana ko? Hoy, lugot sa mga dira. Kol, kinsari mo, Kol? Kami tagiyas lubi, nanuman. Eh, Kol, kamu na tagya sa lubi, Kol? Ginanguha may ko kanina, Kol. Ay, kumuha na kagain na, day. Kanon ba? Ay, sigo, Kol. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang ina?